Sige. Sa dakong kalipay kita Nagadayi. kay ang Diyos andi kita Nagaawi. Ang Ang Jesus. Buhay Diyos. Atong hari ug manunubos. Siya ang bugmang way pagkatapos. Natawo ang Ginoo. Daygon si Jesucristo. kay Paskong karon magpasalamat Pasalamat sa mga grasyang atong sa nadala nadawan nga grasya sa gayuma. Atong daygon ang mabubuhat. Jesucristo nga manluluwas. Natawo ang Ginoo. Daygon si Jesucristo. Malunan na kuman. Murag nag-voicing. Kita na kasi